Nay barungoy, isdas ba to? Oh, barungoy, yan naman. Doon di makita eh. Kaya makam ante. Ha? Kaya makam ako ya. Makam manggod ko. Ah. Makam Mga unta, pay ka. saksak sinagol na akong utan. Ha? Saksak sinagol ba? Ito. Ito. Sandilin eh. Simpo na kayo? Awa. Dar. Tao na, Dar. Repulyo. Ug-ukra. Ano yung kutsara? Isa na. Muna yung utan sa binunanon. Tao na, Dar. Bakal kumpang sa mo guys. Ha? Hindi ko. Iya daw dulu pa ko. Apit ni mangga. Sagulan na yung magic sarap. Mama ah. Sagulan na yung bulat, nga dagko. Isda. Itong. Itong. Mau ta? Wala yung bulaw yung baka. Ang lasa. Lupo mama ko pa. Mula na yung baka ang lasa. Kaong gani puno. Sama. Naulat ang gilin. Si Punoy ay. Si Angeline Punoy. Si Angeline Punoy. Kapataan mo kayo na buhay. Angeline. Ikaw na, Dar. Lubigan ka, Anji, Dar. No? Kabang kami. Kusugay mo ko, Anji. Ikaw, Dili. Kahit nang siya ulo. Kahit yaman ko. Yaman ko. Bira-bira buhok. Sakit. Yaman una. Ako yung sugo. Pasugo. Kinabo na na. Gabay. Mama. Ukra. Tutok ka ba? Tutok ka mami. Bulat. Namaya na. O, di na mahulak. Alisan na yung grade rice. Ayos kayo? Ikaw kaya yung gamala ya. Umapos ako na anak ko. Numak ko. Lugar ka na. Ito mama. Butangan na yung kwan, lumusito. Ayos. Ako kadalo ko. Hindi na kakailangan na mas laghan. Lumusito na. Hulog. Lumusito kwan. Ay, guys, kami. Para pawas lasa. Kami, guys. Ang uban kay kung ano magluto. Pusoon na na ang lumusito. Kumana ako kay pusa ang lumusito. Dagko ang lumusito. Dagko. Dapat daw ni Piting ko kadilo. Luto ko. Wala ka daw. Pataas mo na sa kinabuhi. Wala ko.
mo. Kuha. Ako. Wala ko. Ako rin po nag-iyon. Kasi na boy ang. Panay yung ukra. Dango ko. Ang sakit ano madali na. Kaamigal. Ang bulag guys. Ang bulag guys. Alexander, red rice. Red rice. Kaomi. Kaomigal. Hmm. Kaomi juice. Hmm. Kaomi. Hmm. Hmm. Sisingin lang ninyo, dahil po na yung resipe. Depende sa resipe, kamot ba? Depende sa timplala, sisingin ninyo. Makaingon mo nga, otro ko ba order? Hmm. Guys, ang bilis ko na Mapil yun na ano, nilaman mo. Mapil na mo lamig kay magyuhiyong ka. Magi na may mga Ano mong tubig to? sabi ko. Subasa na, may bas anji. Subas anji kaon. Ikaw, dinay ka ikang kaon. Bigan ka anji. Kuha mo mga ko. Wala ko ba? Puta na. Ay, tas lang yun. Para sa anji, kailangan mo siya mo kaon. Ang baya ko. Ay, nakain. Baka nasadar. Ano sa pagkaon? Ikaw, ako ka. Ikaw, kaon. Hindi ako dyan na. Kita. Kaon. Ito pang akal. Kaon na na. Kaon na tada. Ma, ako ni bagas yung ma. Tiwasa sa ano yung kaon? Hmm. Hindi man pwede kasi anong bulag kayo pag-irong. Ako ba? Pwede ba sa adi? Wala ka. Hindi pa yung kong ma. Tiba-tibas ba? Umalang. Kuan na isa sa kuan. Butangan lang na magsili ka man. Ginimisime, ginisime isa ka buong. Lumunsito. Luya. Pumunta kayo. Kung sa di pa ka, before pa ka magluto, imong pusundaan ng kuan, kanang lumunsito. Mapirigyan na mo ang lami sa lumunsito. Very good. Hindi na kailangan ako ng lamas. Kaya magatising mo na yung kontemplada mo, balik-balik mo. Muna yung recipe ni Tio Bador. Kamay o gasto. Tising lang. Yuri na doon. Hindi na tigil. Ay, Yuri na doon. Gamito na. timba ko ta. Parisan tayo bulan. Timba. Parisan tayo ka naman. Las Philippines. Timba ko ti. Ay, atong baboy kayo ni. Ano ato ba? Kasama! Ayaw! Busog na. Hala, nawala doon.
Okay. Kuha na ng balon. Kuha Ano? na ng balon. Naglaway pa kayo sila. Kuha ng balon. Duba na di. Busog na ko. Paningot ang yung timplada. Uy, ne. Uy, ay. Ang cute. Abay, muna ko giurot. Muna ko sundan. Mula lagi po kuwan ba? Walay kuwan, walay oil. Napalisan like sili. Pili lagi ng laktan. Wala na si baboy. Wala ka kahoy. Gamit man. Kahoy, dala man yun, kahoy. Kamera, oh. Inom lang tubig. Di lang nag-auno ng buko kaya medyo matunog na yung buko sa isda. Bye. Bye na. Aba, ito rin. Aba, Bye-bye. Salamat. Salamat. nakatay. Thank you.